Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Ang Dios misulti ug mao kini ang iyang giingon. Ako ang Ginoo nga inyong Dios nga nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto diin kamo naulipon. Ayaw pagsimba og laing Dios gawas kanako. Ayaw pagbuhat og Dios o larawan sa bisan unsa didto sa langit o dinhi sa yuta o diha sa tubig nga anaa sa ilalom sa yuta. Ayaw pagyukbo sa bisan unsang Dios o pagsimba niini. Kay ako ang Ginoo nga inyong Dios ug abughuan ako. Silutan ko kadtong nagsalikway kanako. Lakip ang ilang mga kaliwat hangtod sa ikatulo o ikaupat nga kaliwatan. Apan ang nahigugma kanako ug nagtuman sa akong mga sugo, higugmaon ko hangtod sa linibo ka mga kaliwatan. Okay, mga higala, mga tinahod nga digpaminaw, mga ginikanan, mga kasama, ug mga karadyo man, dinhi sa RMN Dipolog. Ang tulumanon nga giuluhan, ang kahayag sa pagtuong Katoliko aniyan usab sa kahanginan. Of course, mao gyapon no? Dinhi gyapon sa RMN Dipolog DXDR 981
sa AM band no sa inyo mga radyo o naka-simulcast sa 94.1 no sa IFM no sa Arimen Dipolog gihapon. Of course no sa YouTube sa Arimen Dipolog naka-live po ta o usab sa Ustream no sa Arimen Dipolog naka-live po ta no. Sige apo no, kining ubos ninyong alagad sumaong tulumanon, Silbert Dondoyano Senior alias Veritas. Mao gyapoy makiguban kaninyo uban sa ato mga igsuon nga ni adire. No, sa technical side si kasamang Danny Luod. O gusab si kasamang Tax Ilumba. Maayong buntag o maayong adlaw sa Ginoo kasamang Dan o kasamang Dax. Usab no ang atong kauban sa gawas no. Si kasamang Rinaldo Rodrigo. Murag na ay proxy si kasamang Rodrigo na wala ko mapangutangan. Okay, maayong buntag o maayong adlaw sa Ginoo kaninyo uban ni Gyon no sa gawas. Of course no uban gyapon ang atong amahan sa istasyon no si kasamang Edgar Dagumo uban ni Roger Monera, Marde Elaine ug kasamang Mark, maayong adlaw sa Ginoo ug maayong buntag kininyong tanan. No, of course, atong i-appeal no ang suki kayo nato nga tigtampuhan din sa Arimen Dipolog si Nanay Bibitano uban na sa imong pamilya diha nay maayong buntag ug maayong adlaw sa Ginoo kaninyo diha. Ug usab ang atong mga sakop sa Fans Club no nga pinanguluhan ni Nanay Corazon Balansag maayong buntag ug maayong adlaw sa Ginoo kaninyong tanan. Okay no, ang atong pizza karon, pizza 7 sa bulan sa Enero tuig 2018. Unang sibya nato sa maong tulumanon no. Sa bagong tuig 2018 no. Although Enero 7 na ta 2018. Pero karon pa man ta no. Oh. Nakatulumanon ni ining tuiga no. Hinaot nga sa gyapon kung ibuot sa Ginoo nga mapadayon kining maong programa. Okay, ako naghangyo kaninyo nga padayon mo nga magpaminaw no. Aron nga kita no sa atong pagtuo nga Katoliko uban na usab sa mga igsuon nato nga dili Katoliko no. Pamasin man niyato nga unta mahibalik na ang atong pagkausa usang aturil nga Kristohanon kay diha sa Juan 10:16 usara man gyud ka turil o pundok ang gitukod ni Kristo no. Juan 10:16 usa ka panon ubos sa usa ka magbalantay no. Usa ka panon ubos usa ka magbalantay sa laing pagkaistorya usa ka iglesia o usa ka simbahan nga usay leader, usay pango. Ang pango of course ang atong Ginoong si Kristo. O kung kinsa pod ang iyang gipili nga gitugyanan niya una sa atong pagtuong Katoliko no katong pagkayab na ni Kristo sa langit. Si Pedro man ang iyang gibinlan. Iyang gibinlan niya ng pagpakaon o pagdumala o pag shepherd no. Pagpakaon sa panon.
pag-rule, pagdumala sa Juan 21:15 hangtod 17, mao na nga alang sa atong pagtuong Katoliko, si Pedro mao ang unang gihimong executive minister. O kanang vicar ba, representative, nga maoy mangulo o mamuno dinhi sa iyang simbahan, ang iyang gingharian diri sa yuta. Dili si Felix Manalo, dili si Charles Taze Russell sa Xinioba, dili si Joseph Smith sa Mormons, dili si Eliseo Soriano sa Dating Daan, no? Dili sila, no? O guban pa, dili na sila. Ang unang gipili ni Kristo nga mamuno o nagrepresent niya nga leader. Kay ingon man diha sa Juan 10:16, usa ka panunubos sa usa ka magbalantay. O siya man ang magbalantay. Pero kinsa may iyang pabantay? Sa dihang nikayab na siya sa langit, klaro man kaayo sa Juan 21:15-17 si Pedro. Nga ang unang representative, no? By the way, anong naa may representative? Parehas ba ang mayor, gobernador, naa man ay representative? No, kanang vice mayor or vice governor. Di ba? Kung wala dia ang mayor, di ba? O gobernador, ang vice mo ay mo take over. Si Kristo pa, di kahibaluan na, biyaan lang ta niya diri sa kalibutan. Niya, wa siya pilion nga mangulo, nga importante man ang mangulo. Kay ang kalibutan gani, kung may mango, ako yaig. Di ba? Bisan kinsa may himuong labaw. Niya ang nahitabo ron, lahi man. Kita may magbuot, kinsa himuon na tong leader. No? Nga, si Kristo, klaro man nga si Pedro yang gibili, mao na nga kanang posisyon ni Pedro, mao di ata makighiusa para matuman ang usa ka panunubos, usa ka magbalantay. Di ba? Banga tinahod nga tigpaminaw. Okay, naaman na sa buhat 1:20 nga kung ang katungdanan mabakante, mabakant, mabakante, kinahanglan dunay mo buli, no? Diya sa buhat 1:20. Hinoon kanang buhat 1:20 ang specific nga gitumbok diha nga katungdanan na bakante mao nang gipulihan nga eleksyon manggaling to sila. Pero dili to eleksyon nga black voting, ha. Ripa to ang maong pag-eleksyon, no? Katungdanan ni Judas na nga nabakante gipulihan o nag-eleksyon sila o ang napilian nga makahulip sa katungdanan ni Judas mao si Matias. Di ba? Unya kining katungdanan ni Pedro para nako mas importante man ano man kay kana mang mangulo. Di ba? Mupaghaon. Murul, mudumala. Muna nga kinahanglan sayro na to kinsay nakapuli sa katungdanan ni Pedro. Muna nga para nako dili gyud na sakto ng Bible alone sola eskriptura nga mayon ka nga tanang kamatuoran mahitungod sa Kristiyanidad mabasa sa Biblia kay di man mabasa sa Biblia kinsay nakapuli sa katungdanan ni Pedro. Di ba? Nahinumdum lang ko sa Loon Bohol, but yes, Loon Bohol katong debate ni Father Darwin Gitgano o ni Ramil Parpa sa Iglesia ni Cristo. Nakahidumdum ko sa pangutanan ni Ramil Parba nga himuon nato ning example sa pagpadayag karon. Ingon si Ramil Parba, nangutana siya sa atong pari nga si Father Darwin. Kaya gikutlo man ni Father Darwin tong usa ka referensya nga si Obispo Ignacio, disipulo ni San Juan, Obispong Katoliko, disipulo ni San Juan, pangutana si Father Darwin atong pari ito sa Loon Bohol nga niya tubang og debate niya. Iyang gipangutana ni Ramil Parba ang atong pari si Father Darwin, iyang gipangutana nga asa mabasa sa Biblia nga si Obispo Ignacio disipulo ni San Juan.
Asa mabasa sa Biblia nga si Obispo Ignacio, inyo man ang obispo. Asa mabasa nga disipulo siya ni San Juan. Now, ang atong komentaryo ato, no, mga tinahod nga tigpaminaw, no? Murag buot ipasabot ni Ramil Parba, no? Nga tanang tinuod, tanang kamatuoran nasulat sa Biblia. No, dili man na mao, no? Kung mao nay buot ipasabot ni Ramil Parba nga tanang tinuod mabasa sa Biblia, yung magbasa-basa pa man sila church history. Di ba? Gani ka ng Inquisition, ilaman po ng gamiton pag-atake na to, bisan ka tong kinabuhi ni Rizal, history ni Rizal, ilaman po ng gamiton. So pag-atake na to mga Katoliko, kaya tinuod man na, kaya naman yun na si history. Pero dili man ang basa sa Biblia. Di ba? So, kung ato bang balansihon ba nga, ang pangutana, gusto murag ipalutaw nga, kinahanglan tanang tinuod na agyud mabasa sa Biblia. Kay iya man pangutana atong pari nga si Father Darwin nga asa mabasa sa Biblia nga si Obispo Ignacio disipulo ni San Juan. Nagtuon man si Ramil. Nagtuo ko, no? Ako lang ning speculation, di ko kasigurado hinoon. Nagtuo ko kay kini si Ramil Parba. Kuan man ni siya, debater man ni siya sa Iglesia ni Cristo. So probably nagtuon yun ng church history. Kaya importante man na sa mga debate ng suwito ka og church history, di ba? So nagtuo ko nga si Ramil Parba kahibalo ana nga nana sa church history nga si Obispo Ignacio disipulo ni San Juan, pero iya lang nang i-ignore. Kay dili man leader, di man sakop sa Iglesia ni Cristo si Obispo Ignacio. Katoliko man. Oh. Tinuod ba na? Ang ba natong barugan nga basta dili mabasa sa Biblia, dili tinuod, dili na mao. Kay kung mao na, dili di ay tinuod nga si Felix Manalo nahimong unang sugo anang INC. Kay di man mabasa sa Biblia nga si Felix Manalo sugo. Oh. Dili po tinuod di ay nga si Iranio Manalo, peace be upon them ani nila, no, ato maning gitahod sila, pero sa pagtulunan kinahanglan tukion nato, no. Mo na nga di kalikayan na adyo mga sakitan siguro, no, kay pagtulunan man gisigutan diri, no. Kini akong iklaro ha, wala ko mag-atake personal, ang ako ang baruganan, no. Kinahanglan po sa Biblia nga kanang mga baruganan nga kanang dili mao kinahanglan ato nang isalindot. Nya unsaon ninyo pag kahibalo unsa na mga baruganan nga mga bakak o dili maayo kung di nato isgutan. Ibalita na to, i-announce na to diri sa radyo unsa nang mga dili mao nga pagtulunan, no? Para masayod ang mga tao, para makalikay. Di ba? Pero dili ang pagkatao mo atong giatake diri, kun dili ang pagtulunan nga dili mao ug mao'y nakapabahin-bahin na to. Di ba? Kinaamang ko'y giingon, ang bakak balik-balikon mahimong daw tinuod sa mga naminaw. Munang mabahin-bahintaan ang false teachings. So, mauna. So, kung mauna nga tanang tinuod mabasa sa Biblia, sa to pa, dili di tinuod nga si Iranio Manalo nahimong ikaduhang executive minister sa Iglesia ni Cristo, kay dili man mabasa sa Biblia nga siya mo'y nahimong ikaduhang executive minister sa Iglesia ni Cristo, si Iranio Manalo. O dili po tinuod di ay nga si Eduardo Manalo mao ang napuli nga executive minister pagkamatay sa iyang amahan nga si Iranio. Kay ang ikatulong executive minister ron sa Iglesia ni Cristo mao man si Eduardo Manalo. Dili po di na tinuod kay dili man na ang basa sa Biblia. So, dili gyud angay na to himuong pagtuo o baruganan ng basta dili mabasa sa Biblia, dili tinuod. Oh? Dili man na mao. Kay bisan gani ang atong Ginoong Jesucristo nanudlo man nga diha no si Juan ba? Si Juan diha sa Juan 21:25 nga matud pa ni Juan nga
sa mga gibuhat kuno ni Kristo dili tanan nasulat. Nasa Juan Kapitulo 21, versikulo 25, dili ang tanan gibuhat ni Kristo nasulat. Unsa may gibuhat ni Kristo? Pagtudlo o pagmilagro. So kung dili tanan nasulat ang iyang pagtudlo, sa pa, dili gyud mabasa tanan nga tinuod, tanang kamatuoran sa Biblia. Tagaan mo na akong example. Usa lang kabuok. Kadtong silutan na unta og death penalty, kanang physical nga death penalty, no? Okay, mayong kag death penalty kung atong tun-an ang Biblia, no? Adunay duha ka klase, no? Kanang spiritual nga death penalty nga bisan pagalig buhi ka isipon kang patay kung naglunang kas kasalanan, nasa unang Juan 5:6 ba na? No, dili, no. Paselo ako. Murag nalimot ko. Unang Timoteo ba to? 2 Timoteo. 5:16. O 6. Katubang biyuda nga mapatuyangon sa kahilayan. Ingnon talang na to. Makasasala. Giisip nga patay na. Sa espiritu. Bisan buhi pa sa lawas. Muna gitawag na itong spiritual death. Bisog buhi pagod ka, pero kay makasasala man kang isipon na kang patay, no? Pero kadtong sa una, mga Hudiyo sa una, kung makalapas kag sugo, for example, adlang ipapahulay imo nang gilapas, no? Sa balaod sa mga Hudiyo. Ang ilang silot ana, physical gyud nga death penalty. Ug motoy na abta ni Kristo, katong pagsugod niya sa New Covenant religion nga universal o Catholic. Catholic man yun na, no? Kung sabto na to, no? Bisan pagalig dili mabasa na litra por litra ng pulong Catholic diha sulod sa Biblia, masabot man yun na to nga ang iglesyang gitukod ni Kristo Catholic. Kay usa man yung Catholic universal, lukop, di ba? Ang pag-anhi ni Kristo, dire pagsugod niya, pagpagkataon niya, pagtukod niya ang iglesia, aron tumano na kanang gingharian nga pang tibuok kalibutan mo na universal o Catholic. Masabot. Mo manggani nga kanang kang Eliseo Soriano nga dating daan ang iyang gitawag ana ron ng ilang pundok, gitawag mo na nila ron og Iglesia ng Diyos International, Church of God International. Kanang international diha mo na description sa ilang iglesia ng Diyos daw. Unsa man international, pang tibuok nasod. Di ba? So sinonimo siya sa universal. Di ba? Catholic. Mas diri ko sa terminology nga Catholic kung ikumpara ng international or worldwide. Kay kanang international o worldwide in English man ha. Unya kanang Catholic, kombinasyon man na atong Grigo nga Catholis, Katahulos. Di ba? Na ay background sa Grigo ang word nga Catholic. Catholicos, bisan basahon niya sa Grolier Encyclopedia. Mayong kag-Greek, amo man ang pinulungan gigamit sa pagsulat sa mga mga apostol, di ba? Greek. Di ba? Kuyo ni Greek pa, kung wa ko malimot, wa ko masayop. So, kung gamito nila ang description nga international, di ba? Kanang kang Eliseo Soriano nga dating daan, ang ilang grupo ron, gitawag man nag Church of God kuno, dayon butangan na description sa unahan, international. Kanang international, description na sa ilang iglesia ng Diyos daw, nga lukop, pang tibuok nasod. Pang tibuok nasod. Sinonimo sa universal o Catholic. Pero nganong sawayon nila ng pulong Catholic sa pag-describe sa iglesyang gitukod ni Kristo o iglesia ng Diyos. Nga, synonymous man na sa ila pong description nga international sa kang Herbert Armstrong worldwide. Di ba? Balikan na to kay wa tumatiwas katubang babae nga makasasala nga silutan na unta og death penalty kay physical yun nga death penalty, pero si Kristo sa bag-ong kasabutan
iyang pahari ng kanang doktrina sa gugma nga tagaag chance ang taong mabuhi. Bisan nakalapas. No? Nakalapas, nakasa. Ano? O nang iyang giluagan. Katong ilang physical death penalty giluagan ni Kristo. Meaning, wala na patya. No? Wala na patya. Kadtong babae nga makasasa, gitagaag chance. Giingnan ni Kristo, lakaw na. Og ayaw na pagpakasala. Pero sa balaod sa mga Hudiyo, sa karaan, death penalty na gito, patyo na gito, mo bitaw tong batuon na hangtod mamatay. Diba? Pero nibabag si Kristo, mao nay example sa gahom nga gihupta ni Kristo nga giluagan niya. Giluagan niya or gipawalang bisa ba ang balaod nila nga physical death penalty katong babaeng makasasala. Una ang hinungdan nga pwede na mahimo kay Ginoo Dios gud si Kristo. Binding and loosing kanang pagdili og pagtugot. Nya kana ra bang gahuma iyan nang gitugyan pod sa unang kuan niya kanang gitawag na tugbay ka representative si Pedro. Katong iyang giingnan si Pedro, Pedro, ang imong idili diri syuta, idili ngadto sa langit, ang imong itugot, di ba? So mao na nga mutuotaan ang posisyon ni Pedro nga dunay authority nga gikan ni Kristo. Unsa man ang authority ha? Kanang pagdili og pagtugot, kanang pagluag. So mao na nga kadto galing Council of Laodicea nga kanang Sabat nga Sabado man na sa karaan. Ingon ang gidugmatize dito sa Council of Laodicea ng ibalhin na sa adlaw sa pagkabanhaw, Domingo. Mao na nga kana nga pagluag o kana nga pag-usob doon na validity, meaning sanction na sa langit tungod sa authority anang binding and loosing nga gitugyan ni Kristo ngadto ni Pedro. Of course, kanang gahuma authority ha mapasa po na sa mga successor, mga sumusunod nga sa atong pagtuon mao na mga Santo Papa. So parehas anang dugo, kanang dugo dili man na kanang dili pagkaog dugo, dili man na siya moral law. Sa atong pagtuon disciplinary law na gasimbolos kinabuhi ang dugo mo nang dili kanon. And that is part of the ceremonial or kanang disciplinary law sa mga Hudiyo nga sa Council of Jerusalem ila pa nang gidili, binding to sa ilang panahon kay naa may authority ang mga apostol. Pero kay disciplinary law man na mahimong luagan na sa mga future successor sa mga apostol nga mao na mga obispo. Mao na nga at the Council of Florence ilang giluagan na, meaning pwede na magkaog dugo gani si Kristo. Ingon mong gali siya nga kinsa tong mukaon sa akong lawas ug moinom sa akong dugo, may kinabuhing dayon iya man gali painom yang dugo. So bisan gali sa daang tugon nga gidili ng pagkaog dugo, pero naa may panahon nga ilan ng kanon na sa Levitico 10:18, di ba? So mahimong usab-usabo na by the authority sa mga taong naay authority. Ya dili po kakaingon nga veritas ang naay authority katuramang mga apostol wa may labot ng obispo. Di po kakaingon ana. Kay kanang katungdanan god ug unsay gahom ana mapasa na sa mga successor, mga sumusunod. Di ba? Mao na nga kung maghisgot galing mga disciplinary law, ecclesiastical law, pwede na usob-usobon sa mga authorities. Paras gud na itong mga congressman o senador, pwede mo na sila mag-usob-usob og balaod. Sa mga balaod nga pwede na sila'y authority nga makausab. Mao na disciplinary law, ecclesiastical law o kanang mga kasaulugan pod, pwede na usab-usabon sa mga authorities. Di ba? Naanay authority. Klaro kay nang hinugpo nga gahom gitugyan ni Kristo sa iglesia, ang inyong idili diri syuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Mao man na Mateo 18:18. Mao nay gahom sa unang magisterium, no? Hugpong sa mga magtutudlo, kay mo may meaning anang magisterium, hugpong sa mga magtutudlo, mga apostol. Unya historically, mga obispo may nakasunod sa katungdanan sa mga apostol. Mao na nga naa ang authority sa mga obispo. Mao na nga
ecumenical council nga himuon sa simbahan, unsay dogmatic pronouncement diha aprobahan na sa langit. Una nga, Council of Jerusalem, Acts 15. Council of Cartago, Hippo, Florence, katong giluagan ng dili pagkaog-dugo nga pwedeng magkauna, no? Oh, balido na. Kadaot lang aning uban, mga pasiluan lang yun ko, mga igsoon na to, mga dili katoliko, ilang pilion lang ng mga councils. Basta mauyon sa ilang pagtulunan, okay, press up tong Council of Nicaea. Approve man ang dili siguro tanan, pero naay provision diya sa Council of Nicaea nga gi-approve sa Seventh-day Adventist. Di ba? Kanang pag-dogmatize nga si Kristo Diyos gyud. Kay doon naman tayo misupak nga pare sa una nga si Arius. Gadibati sa Council of Nicaea, dayon gihukman nga sayop si Arius. Nga Diyos gyud si Kristo. Tuo mga Adventist ana. Di ba? Council of Nicaea. Kuan man na, Council ng Katoliko man na. Then, tuo po ang Seventh-day Adventist katong Council of Hippo o Cartago nga gi-canonize sa simbahang Katoliko nga aduna lamay 27 ka libro ang bag-ong kasabutan. Kay ang mga apostol sa ilang panahon wala silang mag-canonize. Pila ka basahon ang bag-ong kasabutan. Hibalo ba mo ana? Basaha kuno diha sa Biblia. Kung ang mga apostol sa ilang panahon nag-canonize ba sila? Oh, nag-ingon ba sila nga, ang atong libro ha sa Bagong Testamento 27 lang? Wala, uy. Wala. Ang naghimo ana nga canonization ang later authorities na mga obispong Katoliko katong sa Council of Hippo ug Cartago 393 AD o 397. Kay kung tanawon dyan nato ang mga sinulat sa mga unang Kristiyanos, dili biya kay 27 lang. Nag-isuwat Pedro, nga Pedro ko na attribute. Napatong didake, sulat Kristiyano mangyapon na. Hermas, na di ko ka-memorize, kaya ako magdalang kopya, anak. Daghang sinulat ang mga Kristiyano. Oh, dili lang ka ng 27. Sa bagong kasabutan, daghan na. Tanawar ako ninyo sa history. Kanus ama na gihashasan sa mga obispong Katoliko. No? Hibalo mo na, di man ko ka-memorize. Ang ako lang na dumduman yun diretso kanang Council of Hippo o Cartago. No? Ang Hippo murag 393 AD. Dayon ang Council of Carthage 397. Oh, dili lang kay ang New Testament canonize diha, appeal po tong affirm po tong 46 books sa Old Testament. Kay ang Biblia Old ug New man, no? Itong Septuagint nga canon. No nang nahimong 73 books sa Catholic canon, di ba? Oh, muuyon sila basta muuyon sila sa council nga Katoliko kung mauyon silang baruganan. Pero dili gali mauyon dili po sila mauyon. So ilang pili-pilion ang mga konsilyong Katoliko nga klaro man na nga dili man na kinahanglang pili-pilio na to. Kay naa may authority ang simbahan, ang inyong idili drisyuta idili sa langit. So any ecumenical council nga himuon ang simbahang Katoliko, approve ang langit ana. So kung dili ta mo approve, atong gisupak ng Biblia. Kanang giingon diha nga ang inyong idili drisyuta idili sa langit, ang inyong itugot. Mao na nga kanang ilang accusation nga ang Katoliko kuno magsusupak sa Biblia, sila mo'y naigo ana. Kay kanang mga valid changes himuon man nila ng sayop nga balido man na. Mao nang natuman ng Isaiah 5:20 nga ang sayop himuong insakto ug ang insakto himuong sayop, di ba? Okay, kana lang changes nga imbis Sabado, Domingo na para sa mga Seventh-day Adventist, violation man na. Sayop man kuno na. Pero para na itong mga Katoliko, dili na violation. Pagtuman gali na sa Biblia, nga naman, kay ang tinuod nga simbahan na ay authority to change it. Sa example, nga kanang mabasa sa Biblia, kanang klaro, kay di sila ka balibad ana. Unsa may kausaban niya nga gihimo sa mga apostol nga lahi sa karaan. Kadtong ilang entrance sa kingdom, di ba tuli?
Pero giusab na sa mga apostol og bautismo. Na Kolosas 2:11-12. Nya kanang authority sa mga apostol mapasa man na sa mga obispo kay sila may direct successor, no? Mao na nga any ecumenical council nga himuon sa simbahang Katoliko hinugpo nga dili kay usaray mag di lang kay papa kundi leader og kuan kanang ubang mga authorities para sa anang kining sana kanang Supreme Court ba kung magtigom na sila mag-pronounce og unsay i-pronounce nila decision na ang Chief Justice na putong mga justices, di ba? Then ang mo pronounce sa decision ang Chief Justice mo ba na kung ako masayop o mao po na kadtong sa Council of Jerusalem parehas gyud anang magtigom ng Supreme Court, di ba? O bitang mo ingong ko nga kung maghisgot galit tag Biblia ang Supreme Court mao ka ng sumusunod sa mga apostoles nga mao na mga obispo. Parehas anang Supreme Court nga ang mo desisyon final authority sa mga balaod, di ba? Kay kung dunay decision ang lower court, regional trial court, mahimong i-challenge na, ipasakap pag yun na sa Supreme Court. Pero ang inigtingog Supreme Court wala na, final na, di ba? O kining Biblia pod ang Supreme Court una panahon sa mga apostol, ang grupo sa mga apostol. Di ba katong debate nila sa Jerusalem, kinsa may Chief Justice didto be. Kinsa may katapusang misulti human sa taas nga lantugi. Nga ang iyang tingog gisaluduhan si Pedro, kay siya may Prime Minister. Siya may Vicar of Christ. Dayon kay ang obispo dito si Santiago man mao nang iyang gidasunan. Siya mo'y awahigid ni istorya. Ang mibarog pag humaglang tugi si Pedro, pero gidasunan ni Santiago kay siya may obispo dito sa Jerusalem. Dili na kanang uban mingon man nga taka lang kabiritas ang katapusang misulti si Santiago dili si Pedro. Di kung mao manggaling na di si Santiago mo'y leader, di mo na mo. Kay unang-una ang gitugyanan sa Yahweh simbolo sa gahom sa Prime Minister si Pedro dili si Santiago. Di ba? So si Pedro mo'y Prime Minister dito. Vicar of Christ. Di ba? Pero kay siya may obispo dito sa sa Jerusalem during that time mao nang kinahanglan mo tingog po siya. Mao nang tingog po si James o Santiago. Pero timan-an nga wala supaka ni James ang gisulti ni Pedro. Pero sa atong pagtuon sa istorya ni James o kinsa tong apostol dito sa ilang council ila pang gi-appeal ng disciplinary law o ceremonial law nga gidili pagkaon ng dugo mo na nga at the Council of Jerusalem gidili gyud nila pagkaon ng dugo. Pero ang gahom sa nila mapasa man sa mga sumusunod mao na mga obispo sumahimong usabon, di ba? Nainumdum ko sa akong higala nga Adventist ingon siya nga pwede ba day na Espiritu Santo mag-usob-usob? Pwede oy. Kung gikinahanglan. Kung pwede. No? Ang dili lang gyud mausob kanang natural law o moral law sa maanang napulo kasugo except Sabat kay do naman sa ceremonial element o nang ma-change ang adlaw. Di ba? Pero para sa nang ayaw pagpatay, ayaw pangawat, mga moral law mo na di na mausob sa Katoliko, no? Only disciplinary law, ecclesiastical law, so pa na diha, no? Nga dunay gahom ang mga authorities pag-usab, pero dili pwede mausab ang moral law sa Dios. Malimot niya ko nganong gikutlo na ko tong babae nga siluta na untag death penalty nga giluagan ni Kristo. Kana arabang gahuman niya iyang gitugyan si ang simbahan nga ang inyong idili diri syuta idili sa langit, no? Nganong ako tong gikutlo tungod kay naamang gud didto katubang si Kristo ba nga nagsulat nga iyang giingnan ang mga tao dito nga mupatay na unta ni Kristo aw katong mupatay na unta atong babae nga makasasala. Patyo na unta nila ilan ang gibato. Ilan na untang batuon pero
may balibad si Kristo, iyang nibabag si Kristo, ni doon na siya gisulti, ningon siya nga, kinsa tong walay sala ninyo, maoy mo unag bato anang babayhana. Kinsa tong walay sala ninyo, maoy mo una og bato ni anang babayhana. Disir niya na gisulti, doon na pa to siya gisulat si yuta. Doon na to siya gisulat. Then human niya gisulat, no? Kaya nitikubo man to siya na ay siya gisulat, ipakita niya sa mga tao dito nga buot mo patay atong babae, no? Iyang gipabasa sa iyang gisulat. Oh. Then pag human niya din giingnan, be, kinsa tong walay sala diha ninyo, maoy mo una og bato o mo patay anang babayhana. Nangaulaw silang tanan kay utron po sila makasasala. Wa gyud nakaagko og patay. Ang pangutana karon, katong gisulat ni Kristo sa yuta, unsa man to be? Mabasa ba to sa Biblia? Dili mabasa sa Biblia og unsa to'y gisulat. Oh? Ni Kristo dito sa yuta katong pagtikubo niya. Pero sa mga komentaryo nga sa Biblia akong nabasa, na ay komentaryo nga giingon nga probably, no? Mga sala to, klase-klaseng sala sa mga tao ba nga gisulat ni Kristo para makonsensya sila, uy, aga ako man ng sala oh. Pero dili mabasa sa Biblia nga gisulat ni Kristo to. Kuan na to mahibaw-an sa tradition ba or sa commentary, Bible commentary nga niingon ang commentary nga probably ang pangsulat ni Kristo dito mga klase-klaseng sala sa mga tao. No? Then pag sulat human niyag sulat ay na din siya miingon, be, kinsa tong walay sala diha ninyo, moy mo una og bato o patay anang babayhana. Wa man jud nakaako kay nangaulaw man sila. Kay siguro nakita nila dito sa gisulat ni Kristo nga wa masuwat sa Biblia. Nga, uy, agako man nang sala oh. Nakapanapaw man puday ko. Uy, nakapangawat puday ko. Di patyon pudunta ko. Unfair po no. Nagkaunaw na sila nga moto. Gani kung buot sabton, base sa gisulti ni Kristo nga, kinsa tong walay sala ninyo, moy mo unag bato o patay anang babayhana. Kung sundo ng mga pulong ni Kristo diha, si Kristo mo'y angay mo patay atong bayhana. Diba? Kiwa man siya sala. Oh, diba? Si Kristo mo'y angayan mo patay basis balaod sa mga Hudiyo. Si Kristo mo'y angay mo patay atong babayhana. Di ba? Kaya siya may ulay sala. No, basis siyang giingon, kinsa tong way sa ninyo mo'y mo unag bato o patay anang babayhana. Di siya, kaya siya may way sa dito. Di ba? Pero nga nung wala man na buhatan ni Kristo, wa man na niya himua, kay naalagi siya gahom authority ni anang pagluag, pag walang bisa. Yan ang usa ka balaod. So, pwede mag-usap-usap. Dili tinuod ng ang Espiritu Santo, dili mag-usap-usap. Depende. Doon ay butangan, dili pwede uspon, pero pwede, doon na pwede butangan, dili, pwede mausap, para saan ang dili pagkaog dugo. Di ba? Katulang, gisulayan ang pagtuo ni Abraham, nga, gisugo sa Diyos si Abraham nga, ang ihawon niyang anak nga si Isaac. Sugo man to sa Espiritu, sugo man to sa Diyos. Di ba? Pero nga nang giusab man sa Diyos, ayaw, wala gidayon. So pwede mag-usap-usap. Sa mga na nga kanang Council of Jerusalem, nga ila pang giusahan, giya sa Espiritu Santo nga wala sa gigulpi og undang tanan tong mga Jewish practice na apay gipabilin kanang dili pagkaog dugo, binding to sa ilang panahon. Kinaaman sila authority. Pero ang ilang authority sa mga apostol, mapasa man sa mga obispo kay sila may direct successor sa mga apostol. Mao na nga, kung moingon ng mga obispo nga, oy, kining dili pagkaog dugo, disciplinary man ceremonial man kosher law man Gani, gisgutan ng Pablo nga, ang mga Kristiyano, dili obligado musunod. Ana, sa Kolosas 2:14 hangtod 16. Mauna nga, basta kalanon gani, pwede na pang usbon-usbon diya. Pwede na pang, kay ceremonial man na klaro kay ng pagtulunan ni Pablo sa Kolosas 2:14-17, giapil pa mga ng Sabat, kay naman na siya ceremonial element.
nga ang mga Kristiyano dili obligado mo sunod ana kanang tulumanon mahitungod sa kalanon. Sumuna nga sa Council of Florence, giluagan na sa mga obispo nga, oy, ang mga tao atong luagan nga pwede na makakaog dugo. Pero kanang dili lang pod palabi. O kanang gamay lang akin. Dili pod nga kanang mag-abuso nga magkadaot na inoon. Di ba? Pero wala nagibawal. Okay, mga tinahod katig paminaw, shipta atong hisgutan jutay kadtong mahitungod gali sa gibasa na to pagsugod sa programa. Katong duha ba ka hanay sa napulo kasugo kay duha man guni ka hanay sa Katoliko. Then kining accusation sa mga dili Katoliko nga doon na kunoy gidelete kitang mga Katoliko sa sugo sa Dios, doon na gipang-usab, no? Nya ang ilang gamiton nga hanay pag komentaryo kining traditional catechetical formula nga summarize ba ang term ani? Gipang mumbo ba? Gipang formula, no? Mo na ilang gamiton. Oh, katong akong gisgutan sa miagi nga wa nako ma-explain og ayo kay daklit ra akong gisgutan, no? Kining sugo dire nga pag-ingon ako sang basahon na sa English sa traditional catechetical formula. I am the Lord your God. You shall not have strange gods before me. Dayon, ikaduha, diretso na dayon sa you shall not take the name of the Lord your God in vain. Then sa ikatulo, remember to keep holy the Lord's day. Di ba? Murag diri lang sa ta, no? Isa nato isgutan tong uban kay murag wala toy siya ay controversial dito. Kini lang gikan sa 1, 2, 3, no? Moingon sila nga, oy, gidelete mas Katoliko ng pagdiligribulto. Okay. Human sa pag-ingon, I am the Lord your God, you shall not have strange gods before me. Wa na may pagdili sa ribulto. Diretso naman dayon sa ikaduhang sugo. You shall not take the name of the Lord your God in vain. Then, ikatulo, remember to keep holy the Lord's day. Nga sabat man na diha situs Biblia. Di ba? Wala man na sila. Unsa may tubag Katoliko ana, no? Kining hanay nga ilang gikomentaryohan dili ni katong naa sa Biblia. Gitawag ni catechetical formula. Sa to pag gipangmubo ba? Gi-summarize. Gi-summarize. Kanang pagdili og ribulto nga Dios, apil na diha sa pag-ingon dili ka magbatunog laing Diyos gawas ka nako. Kay kung maghimog og kagribulto, isipon nimong Diyos, pagbato naman naglaing Diyos. So ay mo na idolatry. Mo na nga wala na gibutang diri sa Katoliko sa catechetical formula kay malangkob naman anang unang sugo nga ayaw pagbatunog laing Diyos gawas ka nako. Mo na mga tinahod nga tigpaminaw. Then kini pong kay kung basahon nimo ng katekism, gibutang man po diri ka ng hanay sa Biblia kanang mabasa gyud tanan walay gikuha, di ba? Basahan gud ninyo ng katekism, di ba duha na kahanay na ay detailed nga kanang naagis Biblia. Una man ko diri bisag muanhi mo diri atangan ko ninyo humans programa. Basahon ninyo ning akong katekism nga libro, di ba duha na kahanay na ay detailed og summary. Kining formula wala kuwangin na ang context, no, mga tinahod nga tigpaminaw. Nga ang gidili nga ribulto kato mga Diyos. Pero wala idili tong mga sacred images kung mga balaang simbolo kanang gisgutan sa Salmo 74. Kay ang templo sa Dios naman po'y mga simbolo nga ribulto. Na Ezekiel 41, no? 15 hangtod 20 din katong Exodo 25:17 hangtod sa 22 nga si Moses gani gisugo sa Dios paghimog ribulto sa anghel. Ato pa dili dili Dios nang ribulto nga balaan sa mas mga santos. Ang ribulto sa mga Diyos mao tong Baal, Mercure, Diana, Astaroth, pero wala gingon des Biblia larawan sa mga santos mga Diyos.
Mao na nga out of context. Unya, kini pong ikatulo sa catechetical formula diri sa Hanais na pulo kasugo. Diri sa detailed kining biblical pag-ingon diri nga remember to keep holy the Sabbath day. Diri sa catechetical formula giusab na og Lord's Day. Niya mingon din sila tanawa giusab sa Katoliko na wala no. Ang context ana diretso na diri ang New Covenant understanding sa Sabat. Kay dili man parehas ang Old Covenant ug New. Ang diri sa catechetical formula sa Christian na ni interpretation. Kay sa Christian interpretation na ng Sabat dili naman tong Sabado ag pagkabanhaw naman. Tagaan mo na kog kluha dili lang ko kadetalye kay wala tay panahon. Kanang pinadayag 1:10. Sa pinadayag 1:10 naingon si Juan na diha ako sa espiritu sa adlaw sa Ginoo kon Lord's Day. Nya kay Domingo man na sa exegesis na. Unya kanang pag-ingon na diha ako sa Ginoo, na diha ako sa espiritu, but pasabot ana nagsimba. Mao na nga sa kanang Living Bible na katong kaatbang na ko Seventh-day Adventist. Naa siya Biblia ani kita ko. Living Bible, basaha sa Living Bible, pinadayag 1:10 naingon si Juan diha, nagsimba ako sa adlaw sa Ginoo. Lami yung tag ako ning i-expound no. Kay sa Christian God ang gihimong Sabat ang adlaw sa pagkakuanal. Ang term gigamit Lord's Day. Nawa na ko'y panahon pagtuki pa nagmayo no mga tinahod nga tigpaminaw. Okay, sanglit wa naman tayo igong panahon. Ayaw kalimot po diay no nga ang grupo gyud sa Catholic Faith Defenders na anay programa no, dugay-dugay na nagsugod. Ang grupo sa Catholic Faith Defenders na anay tulumanon sa radyo matag gabi no, Domingo gyapon. Unya, paminaw ninyo inyo si Piata alas 8 sa gabi. Programa sa Catholic Faith Defenders nga giuluhan og lanog sa kamatuoran. Okay, kini na lang ang hubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, hangtod sunod Domingo pohon samang oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. DXDR Tatak RMN. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. May tanong kami sa mga misis. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, misis! Dapat
magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Spray! Mag-spray, spray! Pag-perfume adaw-adaw! Pag-perfume aron humot! Ha? Ang atong gisunog, may puti! Ug murag humot, perfume na! Nakurat mo? Oo! Tide! Karon tunay daw ni Perfume Collection. Murag na ka-perfume everyday. SRP, 6 pesos lang. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary.